Bunot ka, bunot. Oh. Oh, pakita. 20 pesos. Yay! Meron akong 20 pesos. Oh, dala, ilang 20 pesos. Bunot ka, bunot. Oh. Oh, pakita. 20 pesos. Yay! Meron akong 20 pesos. Oh, dala, ilang 20 pesos. Stop lang. Okay. So, dala, bunot. Ay, luwag din. Kasara. Nabunot akatin. Oh, wala na. Akang yaya ka 20. Ikuan na po. Ikuan. Bulag kristal. Bulag sale. Wala. Jampo! Bunot. Oh, sana. Powder. Oh, powder. Ipakita. Yay! Bunot. Usara. Ambe! May napod kin ako isuwat sa ako. Dara, pakita video. Lapis. Pakita video. Yes, ulay mo. Ang biro na. Ano yung sabi ng bunot talit. Ang andin say kay lapis. Pag grade 1. Oh, sala. Sama. Bunot challenge. Na. Lapis. Okay. Pakusa. Sala. Ay, kasi salamat. Oh, sa tanawa sa mga. Down eh. Oh, Kaayo ka nakurag di ko 20 go. Ikaw. Salamat. Nana ko pampalit og pan. Naka-G. Ikaw daw. Na, taga-powder.